atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Langitnong Amahan, salamat sa gasa sa pamilya. Panalangini kami sa gugma, pasensya ug pagsabot. Ilikay kami sa tanang katalagman ug giyahi kami sa pagpuyo nga may kalinaw ug panaghiusa. Hatagi kami og kusog aron magmalig-on sa panahon sa kalipay ug labi na sa panahon sa mga pagsulay. Hinaot unta nga mapuno ang among panimalay sa kaayo, pagpasaylo ug pagtuo diha kanimo. Ginoo, among gisalig ug gitugyan kanimo ang among pamilya. Amen.